Duha ka suspect sa pag-ambush sa hefe sa Poro. Nailhan na sa kapulisan ang duha giilang nga mga sakop sa drug lord sa Danau City. Usa ka bata gikatahong namatay tungod sa sakit nga meningococcemia. Laing bata ang gidala sa ospital. Fiscal Castro mibawas og kiha sa mga pulis, nangayo og 11 million nga damage sa iyahang dungog. 7 ka mga lugar sa lalawigan sa Sugbo girekomendar nga ibutang sa election watchlist. May hapon Sugbog Kabisayan, gubernatorial candidate Winston Garcia mipasangil nga adunay gitaguan si re-electionist Governor Junjun Davide. Mao nga dili siya musukol sa usa ka debate. Iyang gipasanginlan si Davide nga nilikay nga mahisgutan ang mga anomalya sa Kapitolyo. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Kagahapon subling gibarugan ni Cebu Governor Hilario Junjun Davide III nga di gyud siya mutungas sa debate nila sa kaatbang pagkagobernador Winston Garcia nga gipasiugda sa usa ka local radio station sa Sugbo. Alang ni Davide, pag-usik-usik lang kini sa iyang panahon tungod kay mas daghan pang importante nga butang ang pwede niyang atimanon. Ang iyang pagbalibad sa hagit, giagi niya sa usa ka suwat o gipada sa istasyonan nga nagpasiugda niini. Stated sa akong mga media interviews, di lang ko anak, it's a waste of my time, it's an exercise in futility, and I have better and more important things to do. Thank you very much for your kind attention. Yours truly, Junjun Davide. And my letter's there. Si One Cebu Standard Bearer Winston Garcia, wa mahimuot ni ini. Iyang gipasanginlan si Davide nga dunay gitagong anomalya tungod sa pagbalibad niya sa debate. Nahadlok matud pa kini nga dili makadepensa sa mga anomalusong transaksyon ubos sa iyang administrasyon. Mao nang hadlok siya. Di siya katubag ni alang heavy equipment nga skandaloso, kanang consultancy nga skandaloso ug labaw na sa tanan. Di gyud siya katubag ni anang isyu, pinakadakong isyu nga giatubang karon kaniya. Nagilabay kaniya karon. Sa tulo ka tuig, wala siya'y nahimo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Formal nga gideklarar sa One Cebu Party ang ilang pagsuporta sa kandidatura ni Senator Alan Peter Cayetano pagka Vice Presidente. Ang One Cebu una nang nipadayag sa pagpaluyo kang Mayor Duterte pagka Presidente. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Kagabi ilang personal nga gi-endorse sa tandem nga Winston Garcia ug Nerissa Sun Ruiz ang kandidatura ni Senator Alan Peter Cayetano pagka Vice Presidente sa nasod. Gipasabot ni Winston, personal choice nilang Nerissa si Cayetano tungod kay suod nila kini nga higala. Giawhag niyang ubang sakop sa One Cebu nga suportaran sab si Cayetano tungod kay duna kini maayong track record sa panggobyerno. Palakan ako kung ako mag-gobernador, siya ma-Vice Presidente. He will be a very reliable ally to me para pagduso niya ang tanan ako mga programa. Wasab matarog si Garcia sa giluwatang pahayag ni Davide nga imposible siyang madala sa kahig sa kasikat ni Mayor Duterte. Gani, gisaad niya nga magpabili ng iyang hugot nga suporta ni Duterte bisan paman sa mga batikos ug pagsaway kaniya. Giawhag pa ni Garcia ang tanan niya nga mga kauban sa One Cebu nga paluyuhan ug tabangan ang kandidatura ni Digong tungod kay alang niya ang kalambuan sa lalawigan anaa sa kamot sa usa ka Bisaya nga presidente. Atong awhagon suportaron nato kay kanimo atong oportunidad nga naatay Bisaya bistak nga presidente ngadto sa Malacañang. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Grace ug Cheese tandem nangampanya sa 1st District sa lalawigan sa Sugbo. Duha sa mga mayor sa 1st District miuban kanila sa pagpangampanya. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote.
Gigagubtan sa mga residente sa lungsod sa San Fernando ang pagbisita ni Senadora Grace Poe o katandem nga sa Senador Cheese Escudero. Mismo sa San Fernando Mayor Abby Canoy ang mi-welcome ni Poe uban sa iyang slate. Sakop sa National People's Coalition si Canoy nga magpapili pagkakongresista sa unang distrito. Palihuhan ni Canoy si Poe kinsa gi-endorso sa mga Durano sa 5th District ang mga labaw sa NPC sa Sugbo. Well, as why I said I moved to NPC. And she supported by NPC. So, talagang Grace po kami. Giuban ang usab ni Canoy si Poe sa handshaking sa San Fernando Public Market. Sunod nga gibisita ni Poe og Cheese ang dakbayan sa Naga. Naato sa distribution sa mga financial assistance sa mga barangay health workers og sa mga tanod ang pag-abot nila Poe. Apan daw andam ang tanan sa pag-abot ni Poe nga gisugat sa iyang political jingle og Naga City Mayor Val Chong. Sakop sa Alliance Party nga nakig-alyansa sa Liberal Party si Chong. Giklaro hinuon ni Chong nga magpabili ng iyang pagsuporta ni LP Standard Bearer Marojas nga magrally sa dakbayan karong simanaha. Congressman Ace nga di-exulti siya nga mo drop by sila. Kanya nato lang sad nga nag-payout man ko diri sa honorarium sa kaning tanod og barangay health worker niya. May iko sa tao di nato panon. Nangampan niya usab si Posod sa moderno nga merkado sa Naga nga giubanan ni Chong. Namulong usab si Po og Escudero sa mga BHW ug mga tanod uban ni Chong. Hindi kaya ng local government unit yan. Kailangan galing sa national government. Bahagi ng plano namin ni Senator Grace. Bigyan ng importansya at dignidad ang trabaho niyo sa barangay. Ang mayor natin, binibigyan ng extra ang ating mga health workers at iba't ibang empleyado ng gobyerno galing sa city government. Pero akalain ninyo, kung ang national government kasama na rin ang iba't ibang mga sangay ng gobyerno ay nagbabayad dito sa Naga City, mas marami pang benepisyo ang mapupunta sa inyo. Human sa dakbayan sa Naga, bibisita usab siya sa lungsod sa Mindanilla ug dakbayan sa Talisay. Gisuban usab ni Po ang iyang campaign headquarters sa Sugbo sa Dan Gorordo Avenue una milarga paingon sa dakbayan sa Danao. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Bureau of Fire Protection may pahimangno sa publiko batok sa mga nagpakaroon ingin nga mga sakop sa bombero. Modo sa maong pundok ang pag-inspection sa mga balay aron mangwarta. Kini giaksyonan ni Mariel Taico. Giawhag sa Bureau of Fire Protection Region 7 ang publiko nga magbantay sa modo sa mga taong nagsulob og uniforme sa BFP aron makapangwarta. Matod ni Fire Officer 3 Wendell Villanueva, ang mga mangingilad manuroy sa mga establishmento ug magpaila nga fire safety inspector. Apan paghuman sa kunuhay nga inspeksyon, mangayo og bayad para sa fire safety inspection certificate. Gigamit actually ang Bureau of Fire Protection. Kuha nila, ni-act sila as fire safety inspectors. They will conduct fire safety inspections in mga establishments. Unya, kanang ang ila ding ultimate purpose is to kuha mga irag kwarta. Dili gina yung ana, dili good, never good mga og kwarta ang mga members sa Bureau of Fire Protection, especially our fire safety inspectors. Gipakita ni Villanueva ang kopya sa dokumento nga gihatag sa mga mangingilad sa nabiktima sa Lapu-Lapu. Makita na wala kini sa proper heading, nagkabali-bali ang in-English nga gigamit ug napuno sa wrong spelling. Dili sab konektado sa BFP ang mga ngalan na nakabutang sa maong dokumento. Nakabayad na ang nailad na establishmento og 1,000 pesos apan giingnan na kulang pa sila og 410 pesos. Tambag ni Villanueva, kung adunay magpaila nga mga sakop sa bombero, mahimong pangitaan sila sa ilang ID, mission order na pinirmahan sa officer o pangutanon kung diin sila na-assign. Dili sa mapataka og pasulod sa balay, bisa naka-uniforme. Kung magduda, tawag sa hotline number sa bombero nga 106 o sa opisina sa Regional Director sa numero nga 254-8386. Alang sa Aksyon Bisaya, Mariel Taico, News 5. Fiscal Castro nangayog 11 million pesos nga damage sa korte. Batok sa mga pulis nga iyang gipasangilan nga nagpakawaw kaniya. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit.
11 ka mga pulis sakop sa Regional Special Operations Task Group 7 lakip na si Chief Superintendent Manuel Gaerlan ang mag-atubang og 11 million damage suit. Nangayo og exemplary damages nga tag 1 ka milyon ka pesos si suspended Fiscal Mary Ann Castro sa 11 ka mga pulis nga giingong nagpakauwaw, miabuso ug nagpasakit kaniya niadtong panahon sa kagubot sulod sa buhatan sa Arsog sa miaging buwan. Si Castro miingon nga dunay rason si Gaerlan nga magbalik-balik dinhi sa Sugbo. I gave him the reason to come here weekly or monthly for his check up. Okay, so hindi siya balik. Kay ganahan man siya assign Cebu. Right? Ang abogado ni Castro masaligon nga mudaog sila batok sa mga pulis tungod kay duna sila'y 7 ka mga eyewitness nga makapamatuod sa mga alegasyon sa piskal. To prove our case by a preponderance of evidence, since this is a civil case. Yes. Ugmang adlawa, mupatimaw si Castro sa buhatan sa NBI kinsa maunay mo take over sa kaso batok sa mga pulis. Giingon nga way pagsalig si Castro sa investigasyon sa PNP, labi pa kay mga pulis sab ang gireklamo rason siyang pagdangop sa laing ahensya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Police Regional Office 7 mipadayag nga tubagon nila ang kiha sa damyos nga gipasaka ni Fiscal Mary Ann Castro. Matod ni Senior Superintendent Ray Lyndon Lawas, ilan ang napanglantawan nga mubaw sa pagpasaka og kaso si Castro batok sa mga pulis. Si Fiscal Castro gipasakan og sumbong sa mga pulis dihang iyang gilungkab uban sa laing mga kauban ang pultahan sa opisina sa Regional Special Operations Task Group. Buot unta ni Castro nga kuhaon ang iyang gikiha kinsa mi-surrender sa mga pulis. Police officers concerned are going to file their counter affidavit also. We will address that. They will address that in the proper forum as soon as they will receive the said complaint as alleged na nag-file of damage suit si Fiscal Castro. This is part of being a public servant. Usa ka bata ang gikataho nga namatay sa manakod nga sakit nga meningococcemia. Ang mga taga City Health mihatag na og mga tambal sa kabanay niniisip panagang batok sa maong sakit. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Nabala karon ang mga kabanay sa 3 anyos nga batang lalaki nga gikatahong namatay sa meningococcemia sa pagkahadlok na sa ilang silingan kanila. Matod sa mga ginikanan sa bata nga taga Barangay Tejero, daw gilikaya na sila sa ilang mga silingan human namatay ang ilang anak. Wala siya isulti sa ko tinuod nga mao na iyang sakit nga meningo. Niingon pagigani na siya nako nga pag adto nako atong pagkuha nako billing, diha na siya nisulti nga nihaya na akong anak na ang sakit sa akong anak daw, meningo. Marso 29 gidala sa temporaryong Cebu City Medical Center ang biktima. Pagkahapon, namatay kini tungod sa acute gastroenteritis with severe sepsis secondary to pneumonia. Pagbalik sa mga ginikanan alang sa death certificate, gitambagan sila sa doktor nga ipalubong dayon ang biktima kay meningococcemia ang namatyan niini. Daling gipalubong sa pamilya og sa taga-barangay ang bata niadtong Abril 3 sa kahadlok nga mokatap ang sakit. Kagahapon, gibisita sa Cebu City Health Office ang mga kabanay sa biktima og gitagan og tambal batok sa sakit. Apan gikatahong wa matagbaw ang ubang mga silingan og nag-atang sa pagbalik sa City Health aron mangayog tambal. Giklaro sa Department of Health nga dili airborne ang meningococcemia. Sakit na meningococcemia dili na sa airborne nga sakit sama ka itdat na sayon kay motakod. Kana siya motakod na dahil sa atuang mga body secretion fluids o kanang ma-aching ka, mahubo ka, may droplets na malagpot, kung na posible ka matakdan ala. Hangyo sa mga ginikanan sa biktima nga ipahibaw sa ilang masilingan nga dili sila angay kadlukan o likayan. So, kanang kuan niya, pagpatay unta niya, ingon unta siya dayon nga day ilubong dayon na nga kay ang imong anak ang sakit niya makatakod laban na ingon unta siya. Ang Cebu City Health ang gitahasan sa pag-imbestigar o pagsiguro kung meningococcemia ang kamatay sa bata. Apan, hangtod karon wala pa'y formal nga announcement ang City Health Department nga nagkumpirmar sa namatay nga bata. Nagwat usab og report ang DOH-7 sa City Health Office. Karong adlaw, laing bata nga kaduwa sa namatay ang giingong gida sa usa ka hospital apan dili pa matino kung unsay sakit niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5.
Mga armas nga gipang-issue sa mga pulis gi-inspeksyon sa ilang mga kadagkuan. Buot nila nga susihon kung anaa pa ba sa mga pulis ang mga armas. Kini giaksyonan ni Christine Gallego. Gi-inspeksyon sa regional office ang mga armas sa mga pulis nga na-issue ngadto kanila. Mato ni Superintendent Perdilio Villamor, buot nila nga matino kung anaa pa sa mga pulis ang mga armas. Usa sa mga issue nga giatubang sa kapulisan mao ang illegal nga pagprenda sa ilang mga armas. Ang ibalo kadalang kadaghan kay mga kuan na ilang iusbon ang number na ihatag sa ana ba prinda siguro nila manang amo gitanaw ng number ug ang coincide sa ilang imari na. Kung mapamatud ang wala na ang mga armas nga na-issue sa mga pulis, ila kining pasakaan og kaso. Pag humana mo kanin suro sa kanang mga region wide na mga kuan sa mga lorry units. Amo magpadalamig ka ng memo na mag-report katong wala ma-inspect nga mga armas. Kung taganom sila ka ng time pag-report sa region. Kung di siya ka-report ng time nga 1 week, di namin magbuhat og report sa kami niya. Amo silang pailag kaso diri sa Dilos. Pakyas ang ilang gihimo nga inventory karong adlaw tungod kay adunay mga pulis nga naka-file og leave. Alang sa Aksyon Bisaya, Christine Gallego, News 5. Gobyerno gihangyo nga punduhan ang pagpatambal sa dunay sakit nga hemophilia. Ang hemophilia sagad nga masaypan nga leukemia. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Ang sakit nga cancer ang usa sa labing gikahadlukan nga sakit karon tungod sa kamahal sa treatment ug ubos nga survival rate ini. Apan dunay say talagsaon nga sakit nga sagad masaypan nga leukemia nga mahimong matambalan. Mao kaniyang hemophilia o ang usa ka lifelong nga bleeding disorder din problema ang blood clotting mechanism sa lawas. Dili makatagod ang hemophilia og genetic kini o hereditary. The clotting factors are manufactured in your liver. Ang liver mo rin naghimo nini. So, diferensyado mo liver, mag-bleed ka. In fact, na sobrang parahubog can lead to death. 50% ng kahigayunan nga mapasang sakit sa ginikanan ngadto sa iyang anak. Mahimong magpakita ang sintomas sa hemophilia paghimugso dayon sa bata o kun idara na. Dunay tulo ka klase nga hemophilia: severe, moderate ug mild. Ang severe, ang kalit-kalit nga pagdugo bisan way igong hinungdan. Ang moderate mo ang dugay nga pagtang-on sa pagdugo kun dunay samad, ug ang mild mo ang pagpunay og dugo bisan gamay lang ang samad. Mahimong mahitabo ang bleeding sud ug gawas sa lawas. Gidid-an ang dunay hemophilia nga moinom og aspirin, moalsa og bugat ug mag-sports. Mahal ang tamba sa hemophilia nga mobalo og 4,000 hangtod sa 40,000 matag adlaw. Hangyo sa mga dunay hemophilia sa gobyerno nga mapunduhan ang pagpatambal sa mga nataptan ini aron mabuhi sila nga normal. The hemophilia patients like America, Canada, those first world country, they are living a normal life. Nga naman, the factor 8 and 9 mauray missing nila. The government is subsidizing the medicines. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Pito ka mga lugar sa lalawigan sa Sugbo girekomendar sa kapulisan nga ibutang sa election watch list. Kini giaksyonan ni Christine Gallego. Ginganlan ni Police Senior Superintendent Clifford Gayranod ang mga lugar nga iyang girekomendar nga ibutang ubos sa election watchlist areas sa lalawigan sa Sugbo. Ang pito gilangkuban sa dakbayan sa Bugo ug mga lungsod sa Medellin, Daanbantayan, Carmen, Tuburan, San Fernando ug Dumanhog. Sa higayon nga maaprubahan kini, mas daghang mga pulis ang i-deploy sa maong mga lugar alang sa mas hugot ka seguridad karong eleksyon. Ang mga lugar gikataho adunay intense political rivalry samtang ang uban adunay mga nangagi nga election-related violence. So ato ning girekomenda, nag-approve naman ang PGP-SCC na to, himuan na lang natong resolution para ipasaka dito sa taas sa RGP-SCC para ma-approvean. Posible pang madugangan ang ilang rekomendar nga ma-appeal sa election watch list apan nakasiguro siya nga di na kini makuhaan. Sa pagkakaron, wa pay gikataho ang election-related incident sa probinsya. So far karon wala pa kasi yung Camotes hindi pa natin ma-consider yun na kasi iba yung ibang anggulo yun. Alang sa Aksyon Bisaya, Christine Gallego, News 5.
Duha ka suspect sa pag-ambush sa Chief of Police sa lungsod sa Poro, Isla sa Camotes na ilhan na sa kapulisan. Ang duha giila nga mga hired killers sa usa ka drug lord nga nagbase sa Danao City. Kining gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Nailhan na sa pulis ang duha ka gunman nga sakay sa motorsiklo ug niambus patay kang Senior Inspector Jonas Tahanlangit kagahapon sa hapon. Si Tahanlangit, hepe sa kapulisan sa Puro sa Isla sa Camotes, giambus human mibiya sa pantalan sa San Francisco gikan sa dakbayan sa Subo alang sa usa ka court hearing. Gituparan ang iyang gisakyan nga Hilux sa duha ka tawo nga sakay sa usa ka motorsiklo ug gipaulanan og bala. 5 ka bala ang niigo ni Tahanlangit. Tulo niini sa bukton ug duha sa iyang liog. Naangol ang duha nga sakay sa maong sakyanan. Actually, we have leads already. We have names. It's a matter of the right timing to arrest this suspect. Dapat may paglalagyan din sila. Kasi tinira na nila yung pulis. So parang wala na silang takot ba? Gisusi sa kapulisan ang CCTV footage sa pantalan sa Danao City ug San Francisco aron makatabang kanila sa dugang pag-ila sa mga suspects. Nagtuo si Gairanod nga ang duha ka suspects nga wala magtap-tap sa ilang naong gikan sa Danao City ug nag-atang sa pag-abot ni Tahanlangit. Usa sa motibo nga gisubay sa investigasyon ang kampanya sa biktima batok sa gidili nga drugas. Ang duha gidudahan nga hard killer apan gituuhan nga bata-bata sa usa ka drug lord nga naglihok diha karon sa Danao City nga nag-operate usab sa Isla sa Camotes. Nailhan na sab sa kapulisan si kinsa kining mao nga drug lord sa Danao City. Kung di sila gihar, kumbaga sakop sila aning sindikato sa drug personality dito sa mainland. Sa miaging simana, si Tahanlangit nitugan sa iyang mga kauban nga nakadawat siya og hulga sa iyang kinabuhi gikan sa drug lord sa Danao City. Gani giusab ni Tahanlangit ang iyang pattern sa iyang mga lakaw. Sa inisyal nga investigasyon sa San Francisco Police Station, nasuta nga walay dala nga armas si Tahanlangit kay nahabilin kini sa ilang balay. Matud ni Gairanod, daw nahugno ang tibuok organisasyon sa PNP dihang nahibaw sila sa ginagatan sa opisyal. Si komendador ni Mando kang Gairanod nga sulbaron ang nahitabo kang Tahanlangit ug dakpon sa madaling panahon ang mamumuno niini. Just a few minutes ago, I was able to talk to the Provincial Director, Police Senior Superintendent Gairanod, and they are scheduling a case conference right now to find out. Unang-una is to find out who could be the possible suspects in the shooting and establish the motives. As of this time, according to Police Senior Superintendent Gairanod, they are looking on 2 angles: the personal aspect and the work-related ba ni siya. So we will soon hear the result of their investigation during our scheduled case conference to be attended also by the Regional Director, Police Chief Superintendent Comendador. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Happy Day mga igsuon! 200 ka mga kabatan-unan nga adunay dakong paghigugma og mahiligon sa sports nga basketball dinhi sa Sugbo. Nahatagan og kigayunan sa pagbansay-bansay uban ang usa sa mga miyembro sa training camp sa Golden State Warriors sa NBA. Ania ang dugang detalye. Kagahapong adlaw, gibuksan ang 11 adlaw sa training alang sa mga batang gustong mabansay-bansay ang abilidad sa sports nga basketball. Ang miyembro sa training camp sa Golden State Warriors sa National Basketball Association o kun NBA nga si Jefferson Codera, mipakita sa iyang talento sa pag-dribble gamit ang usa ka bola hangtod nga miabot ngadto sa 4 ka bola. Siya sab ang nagsilbing coach sa mga kabatan-unan. Gipakita usab ang ilang kahimanan alang sa pagkondisyon o paglikay sa mga kabatan-unan nga di mapi ang umalikay sa maong disgrasya. Si Codera na mahayag nga gipili niya ang Sunsport Basketball Clinic nga mao iyang hatagan sa pagtagad, dumikan kay maayo ang ilang sistema sa pagtudlo niini. Sila mga first basketball clinic dito sa Cebu, and the same time nindot kayo ang ilang system sa pagtudlo, and then ang mga coaches mutabang gid sa mga bata and organized gid siya.
Si Codera, mipasalig ngang iyang nakatunan sa Golden State Warriors, iya usab itudlo ngadto sa mga kabatanunan ug siya magmapasalamaton sa mga bata nga naminaw sa ilang gitudlo. Usa sa mga mensahe ni Codera ngadto sa mga kabatanunan nga mao ang pagrespeto sa usag-usa ug dili basta mo give up sa ilang damgo ug sa pagsalig sa kaugalingon. Kutob sa akong mahimo nga nakabot na ako nga to and nakatunan ako, pwede na akong ma-share nila. Ug mo kadto naglangkob sa tong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matag alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laucot Sera nga to word of the gay nagkanayon. Ayaw palabi og selfie sa imong uyab karon. Basin matagbaw ra ka og dilit puhon, maabot ang panahon kung ugaling di mo magkadayon. Agay! Sa tayo mag-ingon? Nanarabay shared memory ang Facebook ron. Sige lang kag-check sa Facebook. Hindi, 1 year after mo, reflect balik tong picture. So kung nag-away mo, kainumdum yun kasi mong ex. It's the same thing, you know, actually, so, I don't know how to delete it. Magka-delete mo ka sa Facebook? Yeah. Delete siguro, but then mo pop up ba yan sa imuhang feed, di ba? Mura dek multo nga mo appearless mo. It's the same thing that I actually mentioned something about this the other day, Glenn, na those people na grabe I mean, you know, it's a right, you know, about presidents and all, grabe kayo mo patronize. I hope 3 years from now, proud gapon mo sa inyo ang gipang patronize, di ba? Kaya shared memory mo pop up. Presidente, Attorney Georgia. Yes. Hapit na ang election. Pinili ay. Yes. No? Have you chosen? No, tigingon ni I think kinsa tong kandidato ningon gahapon nga by this time doon na natay atong napili. Yes, nanay choices more or less. Pwede lang ka mo saba. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!